Mga kaposo, misaka na ginaganon sa mga persons under monitoring sa lungsod sa Cordova. Kinihuman ipatuman sa lalawigan ang pagdili sa makasud sa Sugbo ang mga domestic passengers sa airport o sa seaports sa bisan asa dapit sa nasod. Samtang City Health Office nag-disinfect sa nakariang bahin sa munisipyo. Si Luan Merundina sa exclusive report. Wala unay gidawat nga mga pasyente ang Municipal Health Office sa Cordova kaganihang buntag kay nag-disinfect sila. Nagtimpla og chlorine solution disinfectant gamit ang calcium hypochlorite ang taga Municipal Health Office aron mo'y gamiton sa pagpanglimpyo. Lakip sa gidisinfect ang nagkadiyang buhatan sa munisipyo. Gitataw sa Municipal Health Officer nga walay kumpirmadong kaso sa COVID-19 dinhi sa ilang lungsod. Apan padayon nilang gihingusgan ang pagdisinfect. Kini labi na kay kalit lang nga misulbong ang gidaghanon sa mga dayo sukad niadtong Lunes. Mato ni Dr. Efren Dico Jr., Municipal Health Officer, nga sukad niadtong Lunes, nabantayan nila ang kalit nga pagsaka sa mga dayo sa ilang lungsod nga nag-abang og mga panimay. Sagad kanila mga taga Cagayan de Oro City, Negros Oriental ug Bohol. Daghan mig PUM kay si Mayor ang tanang outside sa Cebu nga nangabot sa Cordova gi-consider niya as PUM para lang ang katawhan ma-aware lang and ma-monitor po ito namo nga katong mga bagong abot masayon ang paglocate sa ila just in case nga naa sila pamation. Sa pagkakaroon, may 147 na ka mga PUM kon persons under monitoring ang lungsod apan pulo sila wa makitai og mga sintomas. Padayon pa usab nga nagpaubos sa home quarantine ang mayor kinsa miadto sa kauluhan niadtong miaging semana alang sa tigom sa LMP. Karong semanaha usab mahuman ang pagpaubos sa home quarantine sa Vice Mayor ug sa tanang mga konsehal nga mitambong usab sa tigom sa PCL dito sa Manila sa katapusang semana sa Pebrero. So far, asymptomatic ra gyud sila tanan. Nagsige man sa kog update nila nag-monitor pod. Asymptomatic ra gyud tanan including Mayor. Kagahapon, miluwat og executive order si Cordova Mayor Mary Therese Toycho nga nagdeklarar sa lungsod sa Cordova ubos sa State of Community Quarantine. Subay niini, nagpatuman usab og curfew ang lungsod gikan sa alas 8 sa gabi hangtod sa alas 5 sa buntag. Alas 7 sa gabi, sirado na ang tanang mga business establishments. Suspendido usab ang klase sa tanang pampubliko ug pribadong tunghaan hangtod sa Marso 28. Gipasiradan usab ang tanang pantalan sa Cordova ug bugtong makasulod lang ang mga residente sa Hilutungan Channel. May gimuntar usab nga mga health checkpoints sa boundary sa Cordova ug Lapu-Lapu. Uban ni Philip Patricio, Luan Merundina, Balitang Bisdak.